Mga Korinto 15. Mga katay na sa din. Ah, 35 sa ano? Korinto 15, 35. Pwede tayo. Ang mga ganitong Diyos, damhanan, balaan, ikaw nga taliya sa tanan mo ang itigyan ang ipagaling mo datan mo. Sikan nga mong kinabuhi na ikan na yun. Nagkampo kami ang tunod na kinabuhi. Magpadayon sa pagkagayday ng sanamo na mahimaya ka rin bisan sa among pagpanginaw. Ay tugutin ang imong pulong hagbong. Ay tugutin ang mulahos-lahos lamang. Ay tugutin ang Ginoong Diyos na dili ni ma-inspired, na dili ni mas malikon, kaya imong pulong buhi man o Ginoo. It divides, even exposes what's in our hearts and lives. Maling kabuntagong mga imong walang Espiritu will be the one teaching us. The Spirit, Lord, will be the one, God, to bring home the message in our hearts. That we may find pleasure for bisan pa sa mga pagbato. O Ginoo, ang tanan, ang mayaw na simbahon ka, in Jesus' name. Amen. Atong pamunuan, kami na pamunuan, nagingon nga, change is coming. Masa na itong title? Change is coming. Ano man? Kaya ang mga patay, mabanhaw, gayon. Amen? Siguro na po nga change na coming? Muna yung tanaw na ito nga change na klaro yun maabot yun. Amen? So, manita sa 1 Corinto 15, 25. O, atong basahon. Kung na doon ay mamutan na kung saan pagkabanhaw sa mga patay, kung saan matang sa lawas ang ilang maambon, anila nga akong tubagi ng tao na wala gayon yung baluan. Kung magtanong kita o usa ka binhi sa ita, kana nga binhi, madunot unya ay una mutubo. O bisan unsa nga binhi na imong itanong, kung mutubo na gani, lahi na ang itsura ninyo kaysa dihang imong inyong itanong. Ang itsura ninyo sumala man sa pagbuot sa Diyos, ug ang matag-matang sa binhi at hindi kaugalingon ng itsura, kung matuho. Maong manusab ang lawas sa tanang dunay kinabuhi, kaya mga lawas dili man nagsama. Lahi ang lawas sa tao ug lahi usab ang sa mga mananap, lahi ang lawas sa mga langgam, ug lahi pagayod ang sa mga isda. Nagalain-lain ang gibuhat sa Diyos dinhi sa yuta ug didto sa langit. Ug ang tanan nga iyang gibuhat matahom. Apan managlahi ang iyang katahom. Ang katahom sa mga butang dito sa langit, lahi sa katahom sa mga butang dinhi sa yuta. Lahi ang katahom sa adlaw ug lahi usab ang katahom sa bulan. Ang mga bituon may kaugalingon usab nga katahom. Bisan pagani ang mga bituon may nagalain-lain nga katahom. Ingon ni ana kung manhawon na ang mga patay. Ang atong lawas karon madunot. Apan kung mabanhaw na, dili na gayud pili madunot bisan kanu sa. Ang atong lawas karon huyang ug dili makahatag og dungog. Apan kung manhawon na, kini makahimong lig-on ug buganan. Ang atong lawas karon bitan-on, apan kung manhawon na, kini mahimo nang langit-on. Tungod kay kung may bitan-on nga lawas, may langit-on sa nga lawas. So, daga na mga katawhan nga nito nga dunay langit o dunay impyerno. But, daghan kaayo ang nagduda kung doon na bagayoy immortality. Isa man ang immortality, kanang butang kinabuhi nga walay katapusan, pinaagi ni Kristo Jesus. Daghan na nangita o kinabuhi walay katapusan, pero gawas ni Kristo. Pero ani alang yun ni Kristo makaplagan ang tinuod nga kinabuhi walay katapusan.
Sa iyod ko nga lisod kayo pagsabot, huli, o pagtun sa espirituhanong mga kamatuoran, gawas kung ang balang espiritu mo ay napadaan ninyo sa atong nahuna. Umaw na nga akong pag-ampo nga ang Ginoong Espiritu mudanag kanato sa kamatuoran na atong istoryahan karon. Na inigaman na ito paminaw sa nantugi o pagbarog ni Pablo sa mga Korinto nga sa iyang panahon wala mo tuong resurrection. Kita sa unta, kuman maminaw sa argumento ni Pablo, unta kita ma-persuaded ka, kanang madanigyod ka, makonverto yun ka sa kamatuoran, ug nga dunay mas maayo nga kinabuhi nga atong lang tawon kay ang i-promise ni ini nindot ug way katapusan nga kinabuhi immortal man ug siya Ginoo man ug siya tag-iya man sa tanan. Amen. So tanaw na to ang mga punto nga atong tanaw dinhi. Duha lang ka punto ni. Ang pangutana dinhi is unsaon pagkabanhaw sa patay? Kung unsang pamaagi nga sila mabanhaw. So si Pablo ni sulti dinhi. Unihimo siya og ilustrasyon. Tulo ka ilustrasyon. Ang ginabuhi sa mga tanong, ang ginabuhi sa mga mananap, kung ang celestial o langitnon nga mga kinabuhi. So, unsang pamaagi nga kini mabanhaw, mahimong ingon anak, insulti siya din pinaagi lang sa gamhanang gahom or divine power of God. Diin, ang kalibutanon nga lawas, mahimong langitnon nga lawas, ang malunot, dili na malunot, ang huyang or ang dishonor o kanang binuangan nga lawas, mahimong mubanhaw nga mahimayaon, ug ang huyang nga lawas, mubanhaw nga gamhanan. Okay? So, tanaw na to, ang ikaduha nga puntos, unsaon, unsay manner, unsay pamaagi, na makita na to nga i-transform, usbon sa Ginoo, ang yutan-on nga lawas or natural nga lawas into a spiritual nga body. Okay? So, nangutan naman sila sa verse 35, how are the dead raised? So, makita nato dinhi ang plant illustration. Nabasahon nato dinhi, ningon si Pablo dinhi, kung adunay mangutana kung saan pagkabanhaw sa mga patay, kung unsang matang sa lawas ang ilang maangkot, aniya nga akong tubag, inyong tao nga wala gayoy nahibaluan. Kung magtanong kita usa ka binhi sa yuta, kana nga binhi madunot ug unya mo tubo. Ug bisan unsa nga binhi nga imo itanong kung mutubo na gani, lahi na ang hitsura niini kaysa dihang imo kining gitanong. Ang hitsura nini sumala man sa pagbuot sa Dios ug ang matang-matang sa binhi adunay kawilingon nga hitsura kung mo tubo. So in short, ningo si Pablo dinhi, nga matag kinabuhi magsugod sa usa ka liso. Okay? So ang kinabuhi gyud ay magamikan og liso. O kani nga liso kinahanglan mamatay. Umana sa English corrupted. May corrupted sa pagdili na mao yang hitsura. Di ba kay tanong nimo ang liso, ikatanaw nimo kuy ko nimo balik ana, unsa naman na guwapa ba gihapon ang lisuha? Lahi ng naong niya, madunot siya, buhay-buhay ang liso. Unya, mamatay, una pa siya mahimo, usa ka tanom. So, ang kamatayon di ay importante kaayo para sa lain na kinabuhi. Amen? Ang kamatayon, kinatao ta, mamatay gyud ta aron adunay mas anindot nga kinabuhi. So let's embrace death. Ato jud ang dawaton ug di ta mahadlok sa kamatayon. Di nato siya kasilagan kaysa lubuon raman sa Ginoo. Amen. So niyo si Pablo kung unsa nga klase nga lawas ini kahuman anang usa ka liso, ang Ginoo nay magbuot nga na. Kay siya man ang nagbuhat sa tanang butang. Mutanong ka o kamunggay. Liso sa kamunggay. Okay? Kung sa may gawas anak.
Bato. Kamunggay yun, di ba? Mangga. May ba siyang tambis? Mangga din na siya. So, yun saan sa Ginoo pag-design ang mangga, siya na na. Yun saan niya pag himo sa lawa sa kamunggay, siya na na. Okay, so, mauna ang Ginoo na to. Kanang puno kay idea. Atong Ginoo is kanang, hindi lang puno kay idea, kanang creative. Kanang bang majud ka siya mo. Kasi nakahimo ninyo kamunggay din. Inom lang tas kamunggay, no? Nga ng mangga. Pero wag kita ka himo sa lawas sa mangga o sa kamunggay. So, ang death dinhi di-portray as a step. Usa kalakang sa sunod nga kinabuhi. Kinahanglan ni siya atong preparahan. Dili na ini kamatay na. Kay kamatay na to lagi human na wa na ka kapreparar ana. Kay kamatay nimo hukma na kaasa ka. Depende sa imong desisyon karon. So kinahanglan mo decide jud ta karon kinsa jud atong alagaran. Ginoo ba o ang kalibutan atong kagalingon ba o bang makatawhan? Kinahanglan muhimo jud ta ni ana nga lakang. In short, ang kinabuhi nato ni dinhi sa kalibutan is about God. It's about God. It can never be about money. Mingon mo nga, kinahanglan man tagkwarta. In the first place, diha gihimo sa Ginoo ang kalibutan. Ang mga tanong nga pakaon nila ni Adan nimo, ni Adan niba, gihimo ba niyang kwarta? Na by currency at that time? Wala. Kita naman naging ana. In fact, gamay pa ko. Magkakita jud ko nga ang mga taga-bukid dito, mga manaog sila, wapa kay ilang mga mangga, wapa kay ilang mga prutas, o mag-exchange ra jud sila og silina. So, ang exchange sa unang panahon, may kwarta. Okay? Asin, panahon sa manhon, mahal kay asin. So, exchange ra gyud of goods. Nakaana, wako ani, exchange ta. Okay? So, mo na may suunan, kita ra gyud ang naghimo sa atong kagalingon nga buang-buang. Kita ra gyud ang nagkilad sa atong kagalingon nga nagunahunata ang kinabuhi is about money when in fact ang kinabuhi is about God. It's about following Him. It's about obeying Him. It's about loving Him. Fearing Him. So man kinahanglan atong checkon atong kagalingon, di kaya atong bulsa na baysud. Atong checkon atong kagalingon, atong kasing-kasing, kung unsay sulod ani nga kasing-kasing, ayaw ang bulsa nimo, ayaw ang bangko nimo, ayaw bisag unsa mga butang, imo kansiya na hurot ang kansiya na hurot. Ayaw. It's about life after this life. Mao ang preparahan. So, ang tao nga nakibag asa siya padung, kay nisalig umito siya ni Kristo Jesus, di gyud siya mahadlok sa kamatayon. In fact, i-welcome niya ang kamatayon. Anytime na moabot, ngayon siya, andam na jud ko o kagana. Tanaw niya kamatayon as a friend, dili enemy. Kaya nasayad siya nga mao ni ang mudala niya ngadto sa mas anindot na kinabuhi. Sabi ka itong i-call mo nila, influentan ninyo ang kantangan. Pagkanta na ko nga, I will not fear death. Okay? Because we'll be talking more about life after this life na kinahanglan death. So, ang sa final destination sa tao? Dora. Ano siya? Asa? Heaven and hell. Para silang beginning, no? Age. Gawa sa Bisaya. Ang usa na ana impierno, ang usa is natantang ni ana na lang. Langit. Okay? Ana gid. Langit. Di ba? Dinasmile gid. So, illustration number 2, animals. Ningon din si Pablo sa 39. Mao sa panglawas sa tanang dunay kinabuhi. Kaya ang mga lawas dili man nagsama, lay ang lawas sa tao, ulay usab ang mga mananap. Lay ang lawas sa mga lagam. Lay pa kayo ang mga sa mga isda. So, diklaro ni Pablo dinhi ang iyang idea, no? Dagan siya pamunahuna. Ngayon siya nga,
Iso, himong lawas, kunya ang mga lawas nagalain-lain. Nailawas sa mga tanong, nailawas sa isda, nailawas sa mga langgam, nailawas sa tao, nailawas sa mga isa pa rin, mga kayupan. Amen? Nailain nga lawas. So, dili sila the same. Kay laylay ka pundok, laylain og function. Di ba? Kita mo, laylain og gawi. Okay? Ang manok, lahi din sa baka, no? Lalay sa gawi sa manok kaysa baka. Dahil isa ang kanding kaysa kabayo. Lahi din siya. So, kita sa lahi isa ka. Lahi ka sa isda, lahi ka sa tanang mga mananap. In fact, we are the highest form na gibuhat sa Ginoo. Sa tanang mga animal, kita ang pinakanindot na animal. Okay, animal kingdom man ta, ibaw mo na. Okay, so, but, ang ganito plan nato is we can do almost all sa mga function sa ubang mga lawas. Sa mata, ang isda swim. Kita sa mata, mulakaw, dagat, Malagoy. Doon sa industry na nila. Ang chimpanzee, unsa man ang chimpanzee, mo kahimo sa planet, itatanan na mo, kuha nila nga mga malabasan, nga nasa magkaliro, maghinugas-hugas at sila, hindi man sila precise na to. Precision bitaw, o ang pagkalimpyo, o ang pagkahimo na, kaya asa galiro, ilang dok-dok, di ba natin dok-dok, ang dok-dok, ang kumba, ang kaliro, amen? Okay, so, mga mga butang na makaswim ta, di lang ta makalupad. Makadagan ta para sa mga animals. Kundi sa para kakusog sa ubang mga animals sa pagdagan. Pero makadagan ta, di lang ta kalupad. Amen? So magbutang-butang ka o kuha nila yun. Pagkas babaw, mulupad ka. Dayon, okay? So manali ko mo sugot na kita, gikan taong amo. Hindi ko mo sugot, anak. Guwapa ra ka ita para himong amo. Huwag sa talaglakaw pinana. Kaya huwag sa talaglakaw pinana, no? Pinana. Di man taana. Ang atong kinaadman taas. In fact, kita ang ibuhat lagi sa Ginoo nga makahimo og desisyon para sa atong kabalingon kung asa gitaganahan mo adto. Nagsulti sa dinhi ang illustration number 3. Ang celestial life. Saan yung celestial life? Celestial is ang kalangitan, ang kabituunan, kanang visible heavens, kanang makita na to, ang buwan, ang adlaw, mo na ang celestial life. So, nagsulti niya sa 40, o 41. Nagalala ng ibuhat sa Diyos din sa yuta, o dito sa langit, o ang tanan ngayang ibuhat, matahong. Apan managlahi ang ilang katahong. Ang katahong sa mga butang dito sa langit, lahi sa katahong sa mga butang dito sa yuta. Lahi ang katahong sa adlaw, ug lahi sa katahong sa bulan. Ang mga bituon may kaugalingon usab na katahong. Ug bisan pa gani ang mga bituon may nagalain na katahong. So, isulti din ni katahong sa uwang translation in English is splendor or glory. So, I prefer also to use beauty or katahong. So, nag-usgot si Pablo din kung kalalaing katahong, kumutanaw lang sa it's a body, it's another body, it's another creation sa Ginoo. Kumutanaw ka heavenly bodies, earthly bodies, lahi sa na siya. Sige naman ang kinalang ta makakita ta nga, kumutanaw lang ta ini nga, hindi pamuhat nga illustration ni Pablo, mag-ingon juga nga, na Joy, creator, na Joy nagbuhat. Na Diyo'y naghimo ni hindi kay wa man Diyo'y tao nga nakapangandak o ngayon ako ang naghimo sa buwan. O akong balay ko sa buwan. Okay? Init ka ng adlaw, pero makasuod ko nga ito, kaya na ako nga ito'y mansyon sa adlaw. Wa Diyo'y makaangkon niya. Bisan sa kabituunan, ngayon siya, kaya nabituon, pwede na ako mabira ang padaw sa mabintana, pwede sila ito kumot para palayo. Guna ako kaya na mukilap, twinkle, twinkle, little star. How I wonder what you are. Takahimo ni anak. When we gaze in the sky, we just be amazed kung sa kanindot ang Ginoo. Gabisan pa, o sige, may kasaban sa akong papa, mga tubig may katok sa akong mahol nga sa isun.
Manglayat jud mi sa among bitana, kaya na may usa ang layat mi nganha, tupad na bububo kay kana jud mi matug sa matang gabi, bahala na uwan. Kay ganahan jud kami mag stargazing. Ana, ya katuwa na mi wa kami wa mi akong mapakasabot siya nga nang hakay mi sa bituunan. Wa gyud siya mamuna na mo. Kung magsigir sa dito siya mataw, masintaw lig na usa mi. Ana, bitaw sumakain ka nga, he understands. Nanindot yun ang kalangitan niya. Mas ma-amaze yun ko every time I just look up in the sky. Karoon lang sayang na kaayo kay Murag. Di kay kakalingkod o sky. Di sa ato, no? Kaya nanin mo, wala sa me. Okay? Gawas ko. Ayan, wala rin mo nang balas mo silingan. Dapat na itong ka, do-all kaayo. Manadjud kay tay, say na, but even then, tayo sa Pilipinas, nindot paghihapon kay, di ba mga nakatagas kayo mga buildings, los kung naka din sa syudad, di kaayo. Tumabitaw na again. Kung ka muna mo sa lugar, hindi pa kayo mudug-ul kayo silingan. Hindi nga mo, ay, pati manong balay. Sino imong balay? Immediately imong balay sa kalangitan o ang creation sa Ginoo, ang lumaw na intention sa Ginoo na to. Nadig kita makalimot, dili ang imong kamot may naghimo magtalino sa chapter 8 sa Deuteronomy, ayaw kalimti ang nakapahimo nimong dato ang Ginoo. Eh kung wa siya matag nimong gahom, kung maayong pangunahuna, di ka kabutan na. So, ingon dinhi ang Biblia, matahong ang tanan ni buhat. Bisan pa sa iyang gumay na twinkle, ang sa akong twinkle, ang sun init ka ay tanaw nindot sa gasya, laki sad siya sa buwan. So nga, we need to look again of the creation of God. Kita masigig tanaw sa problema, sintag agpa sa sakit, kita agpa sa mga butang, galibutana, we look beyond. Kita mo tanaw ta hangad ta sa langit aron makalimtan nato ang mga bati ning kalibutan na. Lagi mo tanaw sa langit ito kutoy imong tiyan. Sa tagis imong tiyan. Sa tagis imong tiyan. Mga ora ka Lord, lagi pa imong tiyan. Pamanungan mo na siya. Wa man jud makaw mo kun tagayon. But kung ma-focus ka sa usa ka butang, di ba ano mga ubang mga tao, gagdaot kayo naman, bumuhat doon sila, makalimot sila sa ilang tiyan, focus kayo sila, mawagtang inang gana sa kaon. Sumaw na nga, kung sige sa tagunaw na sa itong tiyan na, gamay na ko na, sige tagdamak na, lihok din eh, kung sige siya pamilang tiyan ba, kung saan nagidiktar sa tiyan, gamay pa kay agi, ay kaon na sa go, iligotong ko, ano yung kaon na sa go, so gidiktaran sa tiyan, kaysa didiktaran sa Espiritu Santo. Kung nadiktaran ang mga uban na kayo guys sila makalimot sila gaon, kana kay natanaw lang sila sa usa ka butang nga ilang gibuhat. Kung di matamutanaw sa atong makagagahom, aron di ta madiktaran ni ining butang sa kalibutan. Muna nga ang ato gyud focus, make our focus again si Kristo Jesus o ang tanan nga iyang gibuhat palibot nga nato aron di ta makalimot nga dunay joy Ginoo. So, mga din sa Biblia verse 31, di-declare din ang beauty of all this creation sa Ginoo. So, nangutan na karita sa point number 2. Nangutan na sila unsaon man pagbanhaw sa mga patay. So, karita sa verse 42 to 44, ingon si Pablo, ingon ni Ana kung banhawon na ang mga patay. Ang atong lawas karon madunot, apan kung banhawon na, dili na gayon kini madunot bisan ka nusa. Ang atong lawas karon huyag ug dili makahataw og dungog, apan kung banhawon na kini mahimong lig-on og dungganan. 44. Ang atong lawas karon yutan-on, apan kung banhawon na kini mahimo nang langit nun. Tungod kay kung may yutan-on nga lawas, may langit nun usab nga lawas. So, ang closest I can think of is kaning butterfly. No? Ang pagkausab jud ba? Makita na to, itong lawas dahil usbon sa Ginoo. Kaya usab ng butterfly, nindot na kayo, pero sa una, bati na siya now, uod,
Okay? Yang mo siya puko na, and then ihuman na namugawa siya, guwapa na ito siya, butterfly. Ang butterfly, mumulat ng buhi. Pero kita mo, nilad kay naong karon, daghang kay tao apan, pero sa dihang mahumana ka, inigagawas na ito ng kinabuhi ka, mulasta forever. Huwag ka natapusan sa imong kinabuhi na ihatag sa Ginoo. Manay na kalilot. So, makita na ito din ang mga earthly, ang mga glimpse lang ni, kanang murag, ipatanaw lang ito sa Ginoo, murag itagalan tag idea unsa ang mga manghitabo sa atong lawas. So, ang adjectives nga gibutang ni in English na masabi niya ko sa Cebuano, perishable to imperishable, dishonor to glory, weakness to power. So, manang gisulti din sa kuyang, nanagumog, madunot, dili na madunot, itanon, apan mahimo na gitnon. So, mutana ko ninyo, namoy, naibawan nga, nasunog siya, kunya, nigawan siya sa sunog, mawag ko na yung tsura. Wala. Ang uban nga na sunog yung gayo, di na gani ma-recognize, no? Kaya mura na sila o agipo, mura na sila o uling. Na uban, naka-eskapo sila, lumuhi pa sila, pero makita yun mo, ang part silang lawas na na-hot sa fire, na lain yun, windwood, no? Sa ilang naong, luwi kay sila. So, mo na ang makita nato sa earthly bodies na madunod duni, mo perish duni, mausab duni. Kanang elemento dinhi nga dili angay moabot sa atong naong o sa atong lawas, moabot gani na siya, mausab duni. Okay? So, nakabosan mo kanang kuan, kanang nabitaw na wagtang siya dito sa salaw, wagtang siya. Unya orgi, naanod ba siya sa baha? Niya sadang makitaan siya, unsa man kay tsura niya? Nakita na mo? Kaya nakita ninyo, makita naman ko na, kadagan spasil dahil, manutaw mga lawas, mura-muriring, okay? Bloated, okay? Kuhan sila ka ng buhok, ilang lawas. Yan ay uman ka ng, di na sa ganyan mo, kuha ng itsura, kaya tagtaod na Diyos guys siya sa dagat, na humuk man niya itong mga lawas, sabi na itong naong, so mga pakpak mo na, di na maklaro kaya mo. Ang uban sa ganang, kaya ipangauna sa mga isda. Okay, so manang listahan na sila. So, ano nga nila? Ang mga isda, yung mga itong likaon. Ano biya yung nasa creation, di ba? Ang mga dagko, mukhaon sa dagmay. Kaya ang dagmay, mukhaon sa dagko. So, daghang example, hindi nga kamatuuran. So, in short, again, ipakita na ang lawas, again, matay, madugta, madunot. Pero suluban ta sa dili na madunot na lawas. Imagine ka, imong lawas din madunot. Okay? Bisan pag unsay wala na, walay elemento nga makatouch ana nga madunot ka. Walay bisan unsa nga makita mo sa kalima. Way virus, way virus din mabirusan ang imong lawas. So, para ni Jesus Christ, lusot siya o bongbong. Pero ay sa nagsuwaya, pero pa mo ka ng lusot. Okay? Ayaw sa yun. Okay? Kaya kung lusot ka ng bongbong, nagumog yun. So, gisulti siya din nga, ang usa nga, gisabot na in dishonor, but raised in glory. Ang sa Bisaya lang din kuyang, dili kay siya, kay weakness naman na siya. Isa man yung dishonor. Remember, ang lawas na to, gibuhat ta sa Ginoo sa usang katuyuan. Para mayawang siya, ug maglipay ta asa, diha kaniya. So, huwag mo na to gibuhat na. Kita tao, huwag na to gibuhat na. Nga naman, nagbuhat na sa tanang mga butang para ako mahimaya, ako ang maday. Ang kamot di kumayo, ang buntag mo na kung gabi, ang biik mo na kung buntag kayo di kumayo para madato. Para maikong ilado. Para kung makaingon Diyos na lahi Diyos siya. Si Kuan Diyos siya o, nahimog Diyos siya o, mura na siya o, bakukang. Mura na siya o, ganang Dracula. Dato lagi pero, lawang ting mata. Mura ga, gasyabu. So, sala.
Tungod kay, unsay gusto na to kung ma-focus na ganita sa atong kaugalingon, maguba yun ning kaugalingon na to. Maguba yun ning lawas. Tanawa ng tao, ganahan ka siya, anything na musod siyang bakbak. Kaon man, inuman, anything. Unsa may magawas niya. Sa man ang tao siligana? Okay, maguba ang naong, ma-disfigure na ang atong lawas. Ang tao sa natin mong taon, disfigure niya po ng lawas, balansi na yun. Balance na yun. Isod man ang balance ng kinabuhay. Isod, isod kayo pagbalansi, kano sa kamo kaudaghan, kano sa kamo hinay kaon, ano sa kamo mo fasting, ano sa kamo fasting, isod kayo may sunan. Again, it's because ang atong lawas, may gipadiktar nato sa atong pagkinabuhi. Dili na dapat ang Biblia, ang pulong sa Diyos, may budiktar nato kung saong pagkinabuhi. Kano sa mukaon, kano sa muinom, kano sa matug, kano sa di matug. Dili kay usbon ang tanang gibuhat sa Ginoo. And we see that, natagahan ka ayron nga ang gabi imong buntag, ang buntag imong gabi. So mara nga ikasud sa sala, kamatayon. So gihinay-hinay kag kit sa kamatayon. Wa pa ka namatay kung hapit na ka mamatay. Ano mga tao nagalakaw na? Murag zombie. Ano man? Huwag to. Kaon man. Inom man sakto man. Ikaw ko naman. Sige mamatay. Dugay ka. Dugay Pre. Ha? Ikasulti pa dugay pa jud kay mo process nga naman. Loaded kaayo, daghan gamit kaayo ang pamunahuna. Sa trabaho murag gagawa si mga sa trabaho murag na zero na ka. Murag ka di na ka kinahan mo think. Amen? Di ba? Kung mga nagtrabaho, sobra kaayo. Permisal sa Ginoo, sa sobra pa ka nanubra pa kang basa, nanubra pa kang tuon, nindot gyapon yung feeling. Di ka zombie, alive ka. Okay? So, itasan nga tao, grabe kita mo dishonor sa atong lawas. Atong guba, pinaagi sa pagbuhat o tanang mga pamaagi nga kunuhay atong gidayan-dayanan sa kanindot ang atong lawas. Kitang sa ulo, nga ito sa tiil. Kung saan may mga fashion karon in the name of fashion. Tattoo. Tangit din he, tangit din ha. Sarasa tangit din he. Dala na sangit at mata. Di ba ito ba nadadali sa kuwan? Dila. Kana kay giluwas sa sakit na mga di ba? Sakit na kaya ng luwas na. Kasi lagi gabutan yung sa kuwan sa dila. Okay, so crazy. We are really crazy. Look, Leviticus 19:28 ang natanawan to. Ningon dito ang Ginoo, ayaw ninyo sani ka ng ayaw, sani ka ng sumasamari ang inyong lawas o magbutang mo marka sa inyong kaugalingon. Ako ni ang Diyos supukuan. Bisa kaning mga klase sa sa mga buko. Okay? Kani magpuntanan nga di pangbuhat karon. Naman siya connection sa mga magic o sa mga tao sa una nga maghimo o kontak o mga patay o mga evil person o mga evil mismo sa ilang magic, sa ilang craft. So mga igsunan, di ka mo subay niya na. Pasulti ako ha, because I really love you. O sa may fashion karon sa sina. Fitting juga ya, kaya sitro kayo, fitting sa gayo. Gusto may tanawang pamilya mo, magkalakinan. Hindi nga kayo magkalakinan gano'n, no? No? Ano man? Kaya magkakalakinan sa mga kababayan na tungkol sa fashion, mura naman nag-ubo. Mura na dyan nag-ubo. Di man pakinangan mo sunod sa fashion. Gidishonor na to, kita mismo ang nagsulti sa mga tao, ayaw ko respetuhi. Mo nang dishonor. Ay kung respetuhi. Tanawa akong naon, tanawa akong lawas, tanawa akong ipangutang, tanawa akong mga buko, tanawa akong
Kita ra jud ang nag-disfigure ng usab. Ginhimot ang beautiful sa Ginoo, pinaka-beautiful nga creation. Anyat gihimo na tong hayop, animal. Ubos pa jud sa animal ang atong kaugalingon. Di lang sa atong pagpakasala, sa atong mismong pag-adorno, sa atong punuhay kaugalingon, di man ni kinahanglan adornohan. Ang adorno nga ipakita nini ang katarong o kalig-on o kaayo sa Ginoo. Kaya sa ako panig adorno kung hugaw ang kasing-kasing, kaya kagawa sa bakba ang mga punong dinaangilad, hugaw ka sa nang hugaw ka sa tayo. Iba nga kay, iluwa. Lugpon yun, dapat mo tanaw niya ng mga tawhana. Begzunan. Why? Nga mang padiktar man ka sa kalibutan? Ano mong padiktar man dito sa kalibutan? Kinano ganaman dito na dawaton ta sa kalibutan ka. Ay, kung kumusunod sa mga uso karong ba niya, kung galaw-ulaw gihapon, kanang fitted na kay karon. Kadaghanan na ba sa mga katawhan? Manaway ko Prata itong yung salida niya kagabi, skin shoot, kasi mobile skin shoot. Baka mo nga siya, gamay ka siya glance. Mag-fitted ka ba? So, ipakita lang yung mga bakang ka. Dili man tanan nindot o proportion o lawas. Ngayon, fitted ang bukay dire, nakabutin niya, mura na siya o cone sa ice cream. Hindi mo ganitong katawon na itong lawas. Kung magsunod-sunod ta, expose lang din nato usa ta ka pati. Bista muna ng bati sa atong part sa atong lawas. Tambok yung kay kudinhi, gamay kay kudinhi, mura toothpick, mura dinhi, tapos kaayo. Magsunan, stop! Punong na ta, nadiktahan ta sa kalibutan. Wa man ka, di man ang kalibutan nagpakamatay nimo. Nabay na pakamatay nimo para matukar langit? Nabay nimo nga pasaylawas na kahan, gawas sa masay silang buhat? Nabay na luoy nimo sama sa gibuhat ni Kristo Jesus? Dahil nga nung sunod man ta sa dikta ng kalibutan na. Ano sunod magdita sa mga binuang ng kalibutan na? Di man ko, di man kay ko, gamay mo, uso ka gamay, medyo fit na sa gamay yung pants, hindi ka itong law-law kayo. Kung na yung fitted kayo, kung mag-fitted sa kayo kaayo ka mong tumar ba ng mga dinti, kung sa may bumaton mo, kung taas-taasad ka, law. Yes, kainit ba na ito, 49, 50, kasi kaya 30 gan, ilita na magigay ko. Ano mag-fitted? Magigay ta, kung may mo magaling, magwatay suluboy. Pwede pa maghukas, may kung ano, hindi lagi puyos. Lasang mo, na may nagkakay, ano ba ko? Di ba, okay lang ba yan? Simple life. Sumunod, why? So, i-blend lang sa gamay ang inyong pagsunod sa passion. Ganahan man dyan ka, pasyonista ka. Pasyonista ka, yan, napasok ka sa impyerno, naranin mo. Pero imong ibalanse nga ang Ginoo, mo-honor gihapon kay kung atong tagag-respeto ang atong kaugalingon, imong gipaingon ang mga katawhan ng akong Diyos, ang ayan, respetuhan. So the way you dress, the way you carry yourself, whatever you do sa imong kabulingon, mao na klaseng respeto imong gihatag o imong gitawag sa mga tawhan karanan. Pero uman, mahala, pasyonista yun. Yung katakutan na para lang yun nga, nandiyo bagong pinapited, nandiyo mga bagong pinakuan yung piling ka. So by the way, ibawa mo, advertise ko, kaya mo natin ko sige yan yun. Dahil sa nan, kinasta si ito. Kinasta si Edith, naman sila pasyonista, ako ang nasa tikin mo na sila top A, class A, nga mga accessories. Bisarado mo tanan nila. Nakatong ko kayo, palit man tayo para sa atong para sa mga files na to. Tuwa ko na ni. Na ba ito eh, pinta? Na 50, dito ka pinta. Go there. Kahit mo nila, mga sirado na taon na tanang mahanapin nila, go there na mo yung mga ipang
gift sa mga katawan, go there sa ilang office. Okay? Kang minut kay kana na sila kita yung mga pinong from mga picture kita o daghan jud kayo. Kita gyud mo wow, mila jud sa ya utok na ni Angeles yung mga design. Okay? So katong dito, kana mga nasdaplin-daplin nga mahal kaayo kato dito barato top A pa plus A pa yun ng mga accessories. So, kung ganahan mo mang-order o unsa, kung namoy ganahan nga kuan, yam-yam, pa-picture lang kayo mo sa mga kuan na rin ka na. Kuan na ko diyang 500 below. Okay, nalan yung 200 below. Okay, shatan na ni kuan. Earrings, necklaces, na kanang scarf, mga bangles, Pwede yun kaya klase A. So, ilan na yung gihatag sa kanang murag gina siya para lang ma-dispose na yun ang kanan. Kidaghan ka yun guys yun. Kidaghan ka yun guys. Kaya kuha man ang mga accessories mo, order sa umban, sa una, yung kaya kanang yung order of 1,000 o 5,000, yung manuman, 4,000 na lang, so yung mga excess. So please, you can help also kay Sunan. So, now, nasayod ka nga, ang lawas na to, madunod kayo kung mamatay ka, but dunay mga tao nga, hinay kayo mamatay sila, kung murag duwa madunod nila simbahon, kaya dunay chemical na. Or, there's something in the earth or takuan nga nakahimog preserve sa iyang body, but even then, hindi naman siya pareha sa normal pag yun na tao. Manandita mo simba o mga tao kanang milagro, kanang tawhana, wa siya nadunod, ato siyang simbahon, kaya milagroso ni siya, kaya hindi na. So in short, ang Ginoo din naghimo statement, nakitang tanan, yung mga Ginoo, kamong tanan nga akong binuhat, mortal. Doon na mo sinugdanan, doon na mo'y katapusan. Okay? Nya, mumuhi ka ng kalibutan na, o makahimo lang na mamuhi tanto sa kanturan, kung mukupot ta sa kung mukupot ta sa promise ni Jesus Christ. Apan di sad ka kapupot niya nga promise, kung wa kay relasyon ni Jesus Christ. Huwag din ako totally gitugyan ang atong kaugalingon. So, kailangan mo lang tao tapirmi na anang immortality. Okay? Kaya ang resurrection of the dead, gidemonstrara naman ni Jesus Christ na siya mismo nibarog, nigawas, gikan sa lubnganan, huwag siya nadunot. Huwag siya naguba, huwag siya naunsa. At the same time, magsulti din the other way nga ang lawas, lahi ang gawas niya kay ang kahuyamon na to ibanhaw ta in glory. So balik na ko, ang seed is really weak. Kita mismo are weak. There's nothing good that dwells in us. Weak ta sa temptation, weak ta sa sala, weak ta huyang ta when it comes about God, weak ta in the sense nga wa pa tatagay kusog sa Ginoo. Sa kusa na ito niliwa din. Sila ko gala ng lawas. Ako tagay sige mo doon. Tagay ako kusog doon. Ako ito nasa picture gano'n. Tagay dyan ko abilidad na makabarong ko, maka-istorya pa ko para sa inyong mga katauhan. So, helpless ta. Kung may ginawa, yun ta. Kani nga body, magsige lang ni siya o kawag kang mabitaw na dunay si John Piper sa libro, Don't Waste Your Life. Ay, kusik yung kinabuhi. Kinukuha man ang kinabuhi. Amen? Kaya, gisulti din hinga ang kaninga lawas, kung dili tatagan ng direksyon sa Ginoo, magsige na dyan ikaguba. Pero gitagaan ang matag direksyon, pinami sa iyang pulong. Ang iyang katuyuan para sa itong kinabuhi, yan na sa libatangat, pinagi sa iyang pulong. Pero, bisan pag madunot ka, banhawan ka sa Ginoo na mahinayaon. May ka glorious, beautiful. Di ko kahibaw sa naka-beautiful, pero I believe it is that na beautiful kita. Sa pa, ang lawas na itong mahuyang, may munang ligon, natay mga kauyangon, mabingon ni Brother Mel, na ang mga way ngipon karoon, ito na ngipon, yung abot sa langit.
Okay? Kung mga tagatagtigidig sa tungnaw, gabot na to hamis kay ka, beauty face. Okay? Wala tay apan kung 5, 4, 5, 3 ta maglakaw, gabot na to, tuloy na kay ka. Kung galaana na ka na, gabot na to, straight na ka. Whatever defect we have, perfect tayo abot sila. Amen? So, inanak ka nindot ka, glorious. So, why may dunot umipon sa langit? Why bulhog sa langit? Why kimpang sa langit? Wadi ka kakitag mga apan sa tanang mga tauhan. Why upaw sa langit? Amen? Praise God. Why puruyot ugnaw sa langit? Kaya nga naman, mahimumantang like little children, like angels in heaven. Okay? So, the other miracle sa resurrection sa life na to is ang atong body, earthly bodies, may mo heavenly bodies. Ang atong earthly body, natural ni, mo ni natural na itong alawas. Katong pagkabanhaw ni Kristo Jesus, katong pa siya nabanhaw, natural to. Pagkabanhaw niya, heavenly na to, or spiritual na to, na body. Kaya nga naman, ang spirit na to, ikamot na itong na to, is really perfect na. Yung atong lawas nga to, perfect na sa. Kaya, why makasud sa langit nga imperfect? Why makasud sa langit nga makasasala unay apan? Mo gani yung nang Ginoo sa Old Testament sabi, halad mo diri para nako kinahanglan perfect na. Ug mo sa nakita gani when we sing to the Lord, when we do things for the Lord, kinahanglan perfect na to na siguro. Oh? Di na to basta-basta ihatag sa Ginoo. Basta ang himo lang ako nimo na ni. Mo bitaw na nga whatever responsibilities dihatag sa Ginoo nato. Directly man diha niya o dili directly diha niya. Kinahanglan magpinto ka. Because ang atong isilbihan nga Diyos, perfect, excellent God. Umingon siya. Kinahanglan perfect mo, kay ako, perfect. So mga butana may sunod na kinahanglan tamo muna-muna. So, sa langit, wala ay mga hugaw o muna-muna. Sa langit, wala na nilad o hugaw ng mga lawas. Sa langit, ang atong timuha, ang atong pleasure, atong kalipay, ang minority. So, in short, ang spiritual na kinabuhi, mao ang highest form of spirituality nga ang tanang kamilad sa tao, mga tangtang dina, it will be shed away. So, different level ang ato niyang pag-adto sa langit. Different level na ang atong lawas. Kaya nga naman, ang Ginoo naman ito. Ang kailangan ng Ginoo siya, ang atong adlaw. Ang adlaw wala na. Kaya bagong langit naman ang bagong earth ang buhaton sa Ginoo. Wala na night, wala na day, kaya ang Ginoo is the sustaining light. Siya ang atong adlaw sa tantibuok, buwan, adlaw, simana, forever. Okay? So, number 2 is, niyon din nga, ang atong natural, mahimo nga, usbon nga mahimo spiritual. Ang atong natural na kinabuhi, na kinailan, kung sa'yo kinailan ninyo? Food. Sa pa? Air. Sa pa? Shelter. Sa pa? Tubig. Kailangan ang mga auto na mga sagbot din ha, kaya tanang kilometers kalibutan, kailangan part po ni anak, apil po. So makakita yun na to ang symbiotic or ang ato yung relationship sa tanang yung dibuat sa inyo. Itong pamatay, ang atong mga kahayupan, mga etc. Sa mga tao na buhat, mga sa kung saan ang pamas kadagatan, sa atong